Sa atong programa mahitungod sa panggobyerno sa Dios nga nagsugod na sa pagmando diha na gyud sa bag-ong ngalan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Santo Papa Paulino ungkoy sa muragapay. Itong hisgutanan kini gyud mahitungod sa kanang unsay identity o unsa na to pag-ila diha sa simbahan nga personal nga gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo ug unsa poy iyang opisyal nga ngalan. Kana mga igsoon kay sa atong mga kaigsuonan karon daghan kaayong mga interpretation sa mga kaigsuon nato nga anaa sa mga nagkalain-lain mga simbahan nga ado na po sila yung mga pag-interpret diha sa Biblia mahitungod sa usa sa mga gid nila kanang basihan nila nga kana yung naagi mabasa. Pag mabasa gani nato diha sa simbahan, mao gid nay pinaka lig-on nila nga ebidensya unsay ngalan, mabasa nato litra por litra nga mabasa sa Biblia. Diha dayon sila makakuwag hugot nga kanang mabasa nato sa Biblia, usa na siya sa mga mupamatuod nga kanang simbahan na mao nay personal nga gitukod o mao nay opisyal sa simbahan nga gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo o ngalan sa simbahan o opisyal nga ngalan sa simbahan nga gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kay kanang kun atong hunahon sa hapit na moabot og 55 45,000 hapit na mo 50 ka mga relihiyon karon ang narehistro diya sa SEC. Kana sila puro gyud na moangkon nga kanang simbahan nila maoy kanang simbahan nga ang nangulo ana ato ang Ginoong Hesukristo. Personal, lakto pagka-isra personal nga gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo. Na kung atong sabton pag ingong personal gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, personal po siya nakig-uban ngadto diha nila. Ngadto ang simbahan na. Mana maison mao na atong klarohon karon, kami isip mga piniling katawan sa ato ang Ginoo diha na siyang bag-o nga ngalan. Unsa man gyud pamaagi sa pag-identify o sa pag-ila nato sa simbahan nga tinukod sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kaya ito, base sa ato ang gisgutan, kung maghisgot din tag litra por litra din mabasa sa Biblia, daghan kaayo nga kanang mabasa nato sa Biblia nga gigamit po nga gihimo bitaw nilang brand name o kanang bitaw kanang titulo sa simbahan nga ilang gigamit karon nga makita po nato sa Biblia. Kung ato ganing basahon ning usa sa mga gihimong title sa ilang simbahan mahitungod sa Church of God. Nga kung atong basahon diri sa sa 1 Korinto 1:2 alang sa simbahan sa Dios nga anaa sa Korinto. Sa buhat 20:28 bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok nga panahon nga gitudlo kamo sa Espiritu Santo nga magbalantay sa pagpakaon sa simbahan sa Dios nga iyang gipalit pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Kini mga igsoon, usa sa gitawag nato og kanang titulo sa simbahan dayon nga mabasa nato dayon Church of God. Iglesia sa Dios. Mao ni ato makuan dayon kay nga naman nakabutang man sa Biblia litra por litra nga mabasa nato nga adunay Church of God. Dayon lain pa kining gihisgutan diri sa Roma 16:16 nga sumala pa sa pulong gigamit kini ni Apostol Pablo aron sa pagpasabot nga ang mga pundok sa mga magtotoo na hisakop kang Kristo. Sa Roma 16:16, ang tanang mga simbahan ni Kristo nangumusta kaninyo. Makuha na dahil nato ning Churches of Christ o Church of Christ. Gihimo po nila nga kanang titulo sa simbahan. Sa lakton nga pagkaistorya mga igsoon, kasagaran karon sa mga simbahan nga na rehistro diya sa SEC, naagid po sila pamaagi nga ginahimo o pag-interpret sa Biblia nga mo-align pod diha sa Biblia ang ilang gihimo nga titulo sa simbahan. Mabasa kasagaran gyud mabasa litra por litra nga mabasa diha sa Biblia ang titulo diha sa ilang simbahan. Pero ang pangutana, lig-on na ba na siya nga ebidensya para mampamatud-an nato nga kana siya mauna maugid siya ang simbahan nga personal nga gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo. Gani kun mangutana dayon ta, pangutanon gyud na mangutana ta mahitungod sa mga historiador nga katong historiador bitaw o historian nga mga walay pagpihig, kun mangutana ta nila kung unsa gyud official name sa simbahan nga personal nga gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo, wala gyud makaistorya. Walay makaistorya mahitungod sa simbahan nga sa official name sa simbahan nga personal gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo.
Kay diha sa kuan Mateo 16:8 ato man yung maklaro diha. Ato maklaro nga wa gyud diha maghingalan og official name sa simbahan nga personal gitukoy sa ato ang Ginoong Hesukristo. Atong basahon gadi ang Mateo 16:8. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw ni bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Og ang kahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Nga ang gigamit nga pulong sa simbahan sa Mateo sa unang kuan kanang ang gigamit sa kuan kanang simbahan, pulong simbahan nga gigamit sa Mateo 16:18 nagamit og pulong nga iglesia. Nga kung ato na yung kuan ang kuan etimolohiya sa pulong nga iglesia, nagkahulugan na sa called out ones o mga tinawag. No, dahil diha sa Biblia, ang mga tinawag sa ato ang Ginoong Hesukristo, una, gitawag ito siya mga pinili. Wala gilain. Mga pinili ang ngalan sa mga tinawag sa ato ang Ginoong Hesukristo, ang mga apostoles, personally si Ginoong Hesukristo, ang nasod nga iyang pinili, ang nasod sa Israel, pinili, naghisgot siya ngadto sa mga pinili.